So hi guys, welcome to my vlog. So this is Upaw na Bayot vlog. So nami karon diri sa MGG, mga ligo me with my friends and fellow co-workers. So tara libutin natin na lahat, guys. So let's go, guys. Wala bigger eh. Hi guys, sama si Moy Moy. Muna ako makauban guys sa kong trabaho guys. Muna mong bini-bini New Eden si Balot. So diri mi sa MGG Resort. Maning MGG mo ni ang resort ni Vice Mayor Manolito G. Garces. So muna ako makauban ta maglibot-libot ta i-tour guide mi bayot. Si ikaw na bayot. Muna si Moy Moy ha. So siya mag-tour guide nato diri. So siyang mag-guide nato. Sige na yun. Unsay feeling sa nakanhi ka diri sa kanang sa MGG? Ngano nakulbaan ka dam? First time nakaligo niya ba? Wala as in kanang chada siya dili. Sa imong pamilya chada siya dili. Char. So this ako mang-interview ha. So wala na. So man ako makauban guys. Daghan mga battery daghan way mga kiki. Mana sila mga bagats. Sige iturgid sila mga bata. Ngano mga bata ang daghan sa inyong haday? Kuan na gud ka ng mga anak sila pang uban na Kay kuan man. Kay Kaya ka nang manghilak sila, no? O gani niya, ang inahan din mga ligo. Ang lagi. Sa pwede siya. Ang bakit? Ikaw mga kapit, dugo siya. Ano hilak man ka dahil? Ano magaling? Ano hilak ka? Mga tagbalanghoy ta. Nagutom ka. So mga ansa. Igdas nga mga tagbalanghoy kasi na ba? Guys, mga oras mo lang. Samahan niyo ako. So, mga ansa daming balanghoy guys. Kay magipanggutom sa amin guys. Muna yung mga special cottage. Worth of 50 million. So mahal siya no, 50 million di siya. So muna mang food. Yes, muna mang food. So fast forward to this video, mga unsa mi guys si Moy Moy kay gipanggutom namang good me guys. So muna mong kinalot gahapon balanghoy. Amo nang isang gigataan para fooding diri sa mang di ba na. Ano isa? Hindi okay na basurahan. Hoy, Ring! Ang isa kay utility na tigulang mo kay tutok kasi na pag ikipas kay. Man. Ay. Wala yan naman. So, maglakaw-lakaw sa amin guys para ilibot. Ha? Unya na! Kaya maglibot-libot sa amin. Gumpal, hindi ay. Aba, makulimpal. Mag-turn over sa camera guys. Mag-turn over ta ha. Ano siya? Yeah. Di ba guys? Dagan ka na siyang isda guys. Kay mo ni ang isda sa kong papa. Last in. Ano daw moy? Mo pa isda. Lami ang mga awak anak. Lakado, di ra ba sila pagkaon og balanghoy. Tagal mo sa akin ni. Lakam matay bitan. Tagal mo yung saging. Kabakan niya ang isda ni Vice. Inana ba ilan kayo no? Funggoy may help mo eh. Maroy dako kay. So manang isda ni Vice guys. Iban kayo mo dari wa na lalo mo. Okay. So
Tubig, maninipis niya. Sabi na ako, for tubig. So, Talag ba na kadiri kay dili ka makasakay. Mangi. Anya ra ba ilingkod? Kuri dai salom dai dire. Ala, ilingkod ra tiging. Dito to bang ba? Maihian ang isda, mamatay. Alam mo ra po kay bahana ra japon. Dire natin ding mubora. Sige daw. Oh. Sige natin ding. so may namang cottage diri, mga guys. So, worth of 50 million, charis. So, may namang kauban, guys. So, actually, guys, sa pura-pura na ligo-ligo diri, guys, no? So, matutang mo. Na. So, muna si Jin. Hi, to my vlog. So, manang flowers. So, mo ni ang kinadak-an nga swimming pool ni Vice. So, hala, nagdit mo diha. Hala, moy. Nagdit ka daan. Laka, nagdit mo do. Maluga pa. So, guys, nabundol jud ko guys. Ay, sakit kayo akong kuko, oh. Mang matangtang akong kuko. Ha? So, ang mga hello guys! Hello. Hi guys! Welcome to my vlog. So, this is Upaw na Bayot vlog. So, nandito po kami ngayon sa MGG Resort of Vice Mayor. Manumito sila yan! So, hi guys! Ay, mag 1, 2, 3. Mana? Napay na? Oh. Kasi makabalik ka, B. Ala ikan ay magpotol ani. Ibalik ka.